Sa first district of Misamis Occidental, baguhay pa lang gihipahigayon ang tigom sa mga workshop with municipal agriculturists and city agriculturists initiated by the provincial agriculturists and of course dapit ang mga congressmen including governor and chair sa Committee on Agriculture. And then impression nimo congressman sa gipahigayon nga kalibutan karon sa imong nakita. Very thankful ko una sa inyo kamo media kay nangadtugid mo MBC o KMTV o DXDD dito gid mo. So kini kung karon panahon na kinahanglan ta og information dissemination, kinahanglan wa gyud mabiyaan. Nobody must be left behind. Kinahanglan malista tanan, no? Bahala na ng Central Office, Philippine Coconut Authority, nara na nila kung kinsay ilang di madawat sa ilang validation. Ang importante lang nga nakasubmit na dito, sakto atong gisubmit, sakto atong dokumento, mo itong naghimog workshop ganina ha. Ongoing pa hangtod karon. So na-interview ba ninyo taga Philippine Coconut Authority o si Dennis Leopoldo ang atong Provincial Agriculture Officer. So panahon na ron para mo take off na pagbalik ang coconut industry. Karong bulan na mo'y sinugdanan sa pag-asinso na pod sa atong kalubian. Kay mura na tag na turn off sa atong kalubian. So wala tay income ini. Sige taghangad din kanusa ang pulak niya. Pag pila raman ang natagak diha 10 pesos. Di ba ikabot 10 pesos. So opportunity na to ron, pwede na to hisgutan unya kung namoy pangutana unsay mga blessing nga gihatag sa Ginoo para sa coconut farmers. Maayong adlaw natong tanan. Okay. Ako sa imo ha ang atong tabang sa atong mga mag-uma sa lubi. Yes. Ikaw mismo sa imong buhatan sa imong tabang nato sa itong mga mag-uma. Ang akong advokasyon nakapokus gyud karon ha. Pasensya na tong ubang industry, labi na ang bugas, okay naman mo diha, safety naman no. Ang atong mga coastal resources okay naman ta. Karon nakapokus ako sa coconut. Okay? Kay naa magdagong mga programa karon nga may panghitabo nga nahitabo. So nga ko ron unahon sa nato mga marehistro sila. Kay nahisgutan ganina kami, gaistorya mi kadto diay provincial director nato sa Philippine Coconut Authority o nga atong provincial agriculturist puros to sila scholar sa COCOFED. Ha? So kining bagong programa karon kining Coconut Levy Trust Fund para po ni scholarship nga the same sa COCOFED. So natanaw ra gud sila. Pinaagi sa COCOFED nahimo silang professional unya murag payback time na po nila. Ang tabang sa coconut ila pong gitabang karon sa coconut farmers. So nindot kayo sila gi living example nga kining programa ha na ani kapaingnan nga makapausab ni sa panginabuhi sa tagsa-tagsa ka pamilya sa coconut farmers. Sunod tuwing magsugod na ang ganing Interpol of Philippines, then ang atong lalawigan, sumampagan, nagandam, no? Alang sa labi na atong mga coconut farmers, nagkamulo karong papagandam na taning pagbukas. Yes. Aron nga makasarang sa paginahanglan sa human kining lubing kinahanglan sa Interpol Philippines. Di na to sila pasagdan sa ilang pagpangandam. Tabangan na to sila. Kita tanan ini, kamo mga media, tabangan na to sila sa ilang pagpangandam. Andaman na to ang ilang kahayag sa ilang kaugmaon tungod ining atong coconut industry. Unahon sa nato kining listing sa Coconut Levy Trust Fund. Isunod na po nato ang pagtabang nila, pag-improve sa ilang production, mopataas ang ilang abot, pagpadaghan sa ilang lubi kada hektarya, pag-ili sa mga guwang nga lubi, mga bag-o nga seedlings, mo na ato i-focus, mo na trabaho sa inyong congressman, pinaagi sa atong mga patabang na to sa atong Philippine Coconut Authority. So, again, ang inyong congressman, andam o buhaton na ko tanan
para ma-successful ang atong programa sa Philippine coconut industry. Apil na ang pagpangandam nato sa bag-o mga processing plants. So, mo ni nindot nga balita. Na naman ta sa Tangog City, pero gamay ra to nga coconut processing plant. Dili gyud ana kadako. Naanapod tay sa Jimenez, naamon tay processing plant para sa oil. So plus kining mahitabo karon sa Plaridel, ang pasabot nga daghan na kay mamalitay glubi. So unsa may mahitabo ana? Kung daghang demand, so nagkinahanglag supply, mamahal ang presyo. Congressman, doon ay mga nabantayan nga. Although existing na ang Jimenez Oil Mill, existing na ang Gain Coco sa Tangog, but murag karon pa nakita sa mga farmers, pagsulod sa Peter Paul Philippines, nga medyo na-encourage sila nga mobalik na sila o pananaw, dili na sila magputol. Unsay kalainan sa Peter Paul o sa existing Gain Coco o sa Jomi? Nganong inaani ka dasig ang ato ang mga mag-uma pagsulod sa Peter Paul? Ang hinungdan na kamo. Kay sa una wa man mo mag-apil-apil sa una. So karon gibalita niyo halos kada adlaw mapunihang niyo na ko ninyo nga ipahibaw sa mga tao. Unsa may mahitabo sa Peter Paul. So karon magong sitasyon na okay pa ta supply tungod ining duha. Kining duha ka coconut processing plant. Pero inigsud sa usa magkulang na tag supply. Mabitaw na ako nagiinan gipatawag na ko kaduha na kinakani si Secretary Manny Piñon sa Mindanao Development Authority nga short-term plan. Inigabli ining faktoriya, wala tay lubi, kulang ang Misamis Occidental. Kay dagsige na tang pamutol tungod kay na discourage na ta sa atong kalubian. So mintras kulang pa ang lubi sa Misamis Occidental, mamalit sa ta outside the province through the initiative ni Secretary Manny Piñon para lang naata ikahatag kay ang ilag yung purpose sa Peter Paul Philippines Corporation himuoning sentro sa ilang operasyon. At least sa pinaka-peak sa ilang plano ha, ang ilang yung gusto moabot og 750,000 kalubi ilang kinahanglan kada adlaw. So while kulang pa sa supply ang Misamis Occidental, while nagsigi pa tagtanom mabalit sa taslagyo, pero mangundang na tas pagputol, unya magsigi na tagtanom. Nay balaod, nay gihimong balaod, gitawag na siya og Coconut Preservation Act of 1995. I-preserve ang mga lubi. Dili pwedeng patakag putol. Unsa ra bang lubihan pwedeng putlon? Kana mga lubi nga hinabot na parehas ng edad sigurong alna no, mga moabot ng senior citizen, 60 years old. Kung tall, 40 years old kung dwarf. Allowed ka maputol dito. Pero, before ka maputol, naagig mo ni klaruho na to ha, mga barangay officials, ang balaod ng ingon, dili mo issue ang Philippine Coconut Authority kung walay certification from the barangay captain nga hin-oath niya ang nang-apply para putol og lubi nga naa siya gitanom. So, kung mo issue og certification ang barangay captain nga naay gitanom nga lubi before nagputol, ay pa maka-issue ang Philippine Coconut Authority. Kung naka-issue ng PCA, and then pag-inspection niya, wala day gitanom dito, pwedeng mapailan og kaso ang barangay captain, criminal ang iyang liability, 3 years. At least 3 years mapriso ha. Kung nag-issue kang certification niya, wala day gatanom, kinsay basulon ang barangay captain. So, wala untay, gitagaan full authority ang barangay captain. Wala untay cutting of coconut trees kung walay certification from barangay captain. I don't know kung gisunod ba na siya. So, karon lang, tungod sa kadako sa panginahanglan nato sa lubi karon, ato nang i-minimize ang putol. Unya ra mo magputol kung unsa mga lubiha pwede putlon, 60 years old, above, non-productive, wala na kayo mamunga, naipeste, delikado, matumbahan mo, nagkahirig na, so, kana siya, mora na siya pwedeng putlon, or, nakay conversion. Gi-convert ni mo ang imong yuta from agriculture to industrial, kay namoy factory tukuron, or gihimong residential, kay gihimong subdivision, pero kinahanglan conversion approval from the Department of Agrarian Reform. So
maura na yung sitwasyon nga pwede nimong puton or kung i-convert nimo og other crops. Kung gikan ka sa lubi, magtanom ka og kakao. Pero bawal kung ang imong kalubian wala pa kaabot og 60 years old, dili ka pwedeng magbalhin kag lain crops pares ni tabo karon, di ba? Gipamutol ang lubi, gipangilisan og kakao, pero gitanawon sa gidunta to nga kung katong lubiha wa pa to sila kaabot og 60 years old, mo to'y bawal. So please mga tagiyag kalubihan karon, naa na pod, mabalik na pod ang kwarta sa lubi. Nagkamahal ang kupras. Ang kupras karon pila man 38. Nakana mo kataas. Nya kini coconut processing plant wa ni mo dili ni sila magagad sa precious kupras kay high value products ni ila. I-convert nila into desiccated coconut, virgin coconut oil o coconut water. So dili mo apekto sa presyo sa oil or presyo sa kupras ang ilang presyo sa pagpamalit. Congressman, Nindot imong kayo. opisina, wag na busy karon, back to back ni preparation sa pagtukod sa Peter Paul, encouraging farmers, niya punta sa dinalian kayo registration of cocoa farmers. Now na-assist ba nato ang pila ka buok ang cocoa farmers sa first district nga magsugod na sa pagrehistro on April 1? So mahibawa na to sa aktual. So ang inyong congressman, of course ang Philippine Coconut Authority underman, understaffed, like and kulang sa supplies, wala magani kayo sila mga bond papers, wala sila laptop, wala sila sa ilang plano karon kay dunganon man kinahanglan sila projector, kinahanglan sila og gamit para pang-picture. So ako'y gatabang nila sa first district, even sa sakyanan nga kinahanglanon nila kay duha man sila ka team, tagaan ako sila anyway 2-3 months ra maningan registration, all out ang akong support. So mao nang every time nga naay meeting regarding sa Coconut Trust Fund registration, naagi ko pirmi. Kay gusto ko kabalusan ko, gusto sa kong ma-share na ko unsay akong nakamauan, gusto po ko makabalo unsay ilang kakulangon para ang ako to lang yung siguroon. Malista tanan. Mao ginay klaro mo to nag-workshop sila kay ang mission nga walay mabian. Malista tanan, bahala na ang Philippine Coconut Authority Central Office mo papas kung kinsay dili day qualified. Kasi bahala na, basta kita nagpalista ta, ang asawa palista, ang bana palista, ang anak palista, ang apo palista, basta legal age lang, ato ipalista. Nabantayan karon sa implementation, dako kay role ang mga mao ug ang kao. Dako kay role ang mga barangay kapitan, murag less ang mga mayor. Ini ka usa sa mga hinungdan nga murag dili kayo interesado ang mga mayor sa kining gitawag nato og pagpahibaw sa mga constituents sa LGU. Di ang schedule magud sa Philippine Coconut Authority, gisiguro nila municipal ug city agriculture office. And then to follow na ang mga mayors and of course ang barangay captain may dako kay ang mga mayor wala sila pirmahanan. Yes. Ang barangay captain mo pirma. Ang municipal agriculture officer mo pirma sa forma mo nang nakaingon ka nga wala tinuod wa kay participation ang mayor and congressman, pero sila magod sila mang boy mga frontliners kato even sa ang katong MAPSI na to mo pirma mo gani katong unsa tong sa MAPSI. So ang PCA mo pirma po sila. So pero kinahanglan gyapon ng participation sa mayor kay mayon niya mayor panalitan og na scholarship. Correct. Unya mangutana ng mayor ngano man minapel sa may tubag sa mayor na ron. So gikinahanglan gyud nila mo involve sila despite nga wala sila pirmahan congressman kay once i-implement na ni ang mga services pinaagi sa Coco Levy Fund, dako pug role na dayon sa pagpatuman ang mga LGUs. Yes. Unya i-download mga sa mga LGUs. Unya kini pud nga program is 50 years. Yes. Okay? So wa punta ka siguro dili gini pwedeng ipamulitika. Kay basig katong wa nimo ipa-appeal og lista sunod magkakauban na day mo. Unya pag human basulo na inon ka kay wala siya malista. So ang mayor ini mo oversee, no? Oversight ang ilang function kung sa mga panginahanglanon. Ako gani gi-discuss nato ganina katong naay walk-in. Dili kinahanglan og parehistro gyud sa barangay. Kung naay walk-in so pwede. Mo nang gipaani ganin ako, gipahatod nako sa form
para pag uli karon sila katong nag-appeal sa meeting ganina na sila dala-dalang form para sa mga walk-in nila kay gitrain naman to sila sa pa-fill up. Ang ako lang all out ang akong support para nila. Kay gatuog ko in the future magamit gid nila. Gatuog ko nga ma-revive na pod ang atong coconut industry para sa una nga mao beto atong gisaligan kayo sa panahon sa martial law kusog ito nga kini kato sila mga graduate nito sa mga martial law boys nito siya no sa COCOFED. Mabalik ang COCOFED scholarship pinaagi ining Coconut Levy Trust Fund. Mas dako ang kwarta karon Yes. compare nimo sa una. Ang ilang kwarta sa una gasigi sila collection inabot ra og 9.5 billion karon na nata 75 billion mo na i-staggered og distribute ang uban i-deposit sa bangko ang uban i-invest sa mga blue chips nga mga stock sa stock market so dili malkanse so para na sa mga coconut farmers nindot kayo nga balita plus moabot pa gyud ang panahon nga nanay market nanay kabaligya kinahanglan magunta karon market driven kung unsang produktuha ang halinon kayo mo siya ato i-focus bugas halinon mo yung bugas kay way tao di mo kaon ug kanon so tanan gyud mangitag bugas so focus sa bugas isda halinon kay isda labi na balita gali si Manny Piñol nga tagaan niya ang women's sa Yes. Plaridel nga naa siya mga makinar nga ihatag niya kining coconut na karon ari na puta mo focus. Kung dili ba tana nganong duol magayo sa dugan ni Congressman T kini mga pagumasi Congressman T maguma ba? Dili ko maguma pero nakita nako sa kagaran ko mga tabang nako puros maguma. Nakakita ba ka og farmer nga dato? Wala gyud ka kita og farmer nga dato. Labi na ang coconut farmer pilar go po ilang income kung kana ilang gisaligan. Karon dili po ka mabuhi kana ray mo gisaligan. So multitasking ni sila. Karon lang mapun-an ako nakapokus ko karon. Labi na tungod ining pag-able umaabot nga pag-able sa Peter Paul Philippines. Number 1 kung dako kayo og supply ta mudaghan pod ang workers nga magtrabaho kay ang workers gadepende supply kung 200,000 nuts per day ang ato mo supply ang ilang kinahanglan workers sa kalibo kung 200,000 madouble kung 300,000 matriple so directly proportional ang gidaghanon sa supply kumpara nimo sa trabahante so kung daghan supply daghan trabahante so daghan trabahante daghan naay mga kwarta purchasing power ang mga tao na mga kwarta, daghang kwarta magtuyok sa Misamis Occidental, mao nang panahon na timailhan nga nanay circulation of money, masinso na ang katawan sa Misamis Occidental. Bisag masinso lang gamay, mao ra magina komisyon ba? Iniguman ini, pwede na kumundang mintras wala pa ni Peter Paul, mao pay pagsugod, ayaw sa kun niya pulihi. Ato sa ni pahunaton. Ayaw sa patawa. So, tinuod bitaw, pulihon, kung inyo kong pulihan, sa padung na mo, saka ang First District of Misamis Occidental, inyong putlon, ay mahagba niya na ayaw sa kunya pulihin, kay naningkamot sa ko, nga dungan tantanan. Dungan sa asinso. Dungan ta pag asinso gamay. Sa may gipanglalisan mo sa Congress, mga eskwelahan, naman to'y bala bill, gayhimo si Congressman George, ang mote, maghimog State College, pero until na, wala pa magina madayon. Kaya nga naman, kay puros dili ka comply sa requirement. Walay faculty ang kanang eskwelahan diadaan. So, nangita ko pa giron, i-amend na kong balaod, i-merge na ko sa USTP, para na ang USTP magod, dili sa Oroqueta o panahon, na sila mga laboratory, na sila yung mga classroom, na sila yung mga faculty, na sila yung mga doctorate degree, na sila yung mga master's degree, na existing mga estudyante. Whereas, compare mo sa Oasis, nga puro sa to technical. So, wala gyud kapasar. Ang bumarabag, giingnan ko dito hinoon sa atong administrator sa Department of sa atong CHED, Commission on Higher Education, nga some of these congressmen are putting the cart ahead of the horse. Gauna man ang balaod, wala pa ang mga requirement. So karon di na hinon ka-comply. Mo nang nakisabot ko ni Congressman Rufus Rodriguez, who is the father of the University of Science and Technology of Southern Philippines, nga ako sang
usahon ang tanang eskwelahan sa First District, including Mindanao State University sa Lupisaina, and Oasis diri sa Oroqueta, o kining duha ka USTP sa Oroqueta. Panahon usahon ako gitawag na nilang amalgamation, emerge tanan mga eskwelahan para makakomply sa requirement. Kay kung kini mo isaligan, di gid makomply kay puros vocational school, inigsugod na tanang maestra tangtang dili qualified. Kay ang atong hisgutan ron is college man. Yes. Now kini kay mga vocational technical school ra man ning dere. So naagi gyapon ang Oasis, himuon siya nga vocational school gyapon, i-integrate siya himuon atong ang atong main campus ang USTP Oroqueta. Okay. So mo na yung plano karon. Nganoy nabot matag eskwelahan dato. Okay lang kay in relation sa kining mga Unya more on agriculture ato, agriculture ta kay karon gipakita ron kung maskala magani mo sa Coco Fed or kung Coconut Living Trust Fund, priority nila kinahanglan kuha kag agriculture or engineering. Ayaw lang kayo ng medical school o commerce, pwede siguro kay appeal man na sa appeal man na sa coconut industry. Okay, kung nini nga sitwasyon, naman ta first batch of registration sa mga farmers until June 15. Kay isubmit siya June isubmit 26. siya. Kay ang gipangayo ni Presidente ang comprehensive plan, no, nga unsay iyang buhaton sa kwarta. Pero wala na nagpasabot nga kadtong dili malista sa taman sa June 15, wala na yung chance. Napay chance. Dili, wala na magpasabot. Mawala kana kato magod motive basis sa budgeting magod. Yes. So kung sa kadaghan natong unsa kadaghan natong nalista, pilay possible nga mahimong scholar, pilay possible nga i-insurance sila ang lang crops na may number of crops ito, pilay possible nga maka-benefit sa medical assistance, mo ito'y basihan magod sa ilang development plan. Pero initial pa to. Ongoing, iniguman ini, magpirmi gihapon ang registration, pero moadto na mo sa opisina sa Philippine Coconut Authority or moadto mo sa inyong mga mao, walay limit kung kanusa, pero mas maigod, mauna kag lista kaysa singit ra ka. Yes. Kinsa may unahon, katong na naglista mo, bitaw tong SAP, kay numdum mo sa SAP, kinsa may napil SAP, katurang nagpalista itong 2015, katong nagpalista sa 2016, 2017, wala mapil, kay napaulahin man mo. Basig mo ni may taboron, basin. So, mas may mo ginanalista ka, kay kung basin day o ma-disqualify ka, wag ka mapil, makasingit pa kagbalik. So, palista ta, schedule, pangutana mo sa inyong mao, schedule kung kanusa mo ana sa inyong mga barangay, unsa man ning listahan na registry ni sa coconut farmers. Okay? Unsa man ni kinsa may apil ni kadturang coconut landowners nga dili mo sobrag 5 hectares ila ang lote. So bisan pagpila kada ka basta dili lang kabot 5 hectares. Kinsay apil ni katong mga saop nga walay yuta. Pero naay consent, naay certification, naay sperma gikan sa tagiha nga ikaw saop ka. O kinsa pa may apel katong mga workers, mga gatrabaho, galugi, galanda, gabuad, gahakot, ga-deliver. Kato sila katong ayaw lang po itong nangawat, wa po ito'y labot. So kato sila nagtrabaho sa kalubian, i-appeal to sila pero kinahanglan gyapon consent, kinahanglan gyapon certification gikan sa tenant. Pwede ra ang saop, pwede mo certify kay siya may gasweldo, pwede po o gikan sa tagiya sa yuta. So kinsa may appeal ini in short tanang mga pobre. Kamo mga dato daghang kag kalubian no, wa kay labot ini kay basta mulapas nag 5 hectares imong kalubian. Daw kung nabaligya ang lote, sa mga concept na. Kung nabaligya ang lote, unya na consummate ang pagbaligya, na deed of sale, di ang kato ng bagong tagiya. Ikaw, wala naman ka, kung imong gibaligya, pwede na ka mangingo-ingno na nimong tagiya nga, imo alam kung sao. Para malista ka. Importante, malista ka. Naprinda. Kung naprinda kamong duha, prinda man. Wala may deed of sale. So, naaman mo lease contract, giprinda man nimo. So, appeal siya, insa may ipakita ang lease contract. Ikaw po nga, nahutdan kag kwarta, imong gipusta swertres, napildi ka, o imong gisugal, imong giprinda. So, appeal gyapon ka, kay wa pa man matransfer ang titulo o deklarasyon imo pamangalan. Okay, kung ganun siya. Tanan i-appeal. Pili niya ngay politika das barangay, kaya siya
walay para pamulitika gini, wa gini pamulitika ha. Kung mahimo tanan iapil, maingon bitaw sila ganinag madugo. Unsa dili man na madugo basta iapil lang tanan, say madugo ana apil lang tanan. O sa tayo tanan. Kasi niya, pirmahan ni Kapitan, kaya wala may pirma ni Kapitan dito. Dili tanan kinalag pirma ni kapitan. Kung wala lay pirma, ang tag-iya, so wala diya ang tag-iya, wala ang tenant, so pwede lang kapitan, pero dili pod basta-basta si kapitan pirma. Ayaw mo salig sa pirma kayo sa kapitan. Ang importante pirma sa tag-iya o ang imong dokumento. Pirma sa tenant pwede. O ang imong dokumento nga pag matuod nga ang tag-iya siya gyud tag-iya or ang pag matuod nga ang tag-iya namatay na siya gyud sumusunod. So naay mga birth certificate, anything proof kung ang imong asawa mo tag-iya siyuta, namatay na imong asawa, so inyo lang marriage contract. Yes. Ano na, any proof nga konektado ka anang yuta. Di na to lisod-lisoron. Basta naalay ganag may. Pero ang nalay problema, dili ka matagaag form, dili ka makasud sa auditoriums or sa gym kung asa nag-register kung wala kay dokumento. Kinala na kay dokumento. Sa dokumento number 1, ID. Dakag ID kay mga wrong spelling. Magdakag ballpen. Magdaka og dokumento katong gingan lang consent, certification, tax declaration, unsa pa or ID nimo importante kung naa kay ID sa kini katong mga beneficiary sa agrarian reform, so kamo gigipangita ini. Congressman, inani ba sad kabisi ang ubang mga congressman kay nay nakasulti sumala pa nga diara mas in news first district Swiss Oak na nabisi kayo may tungod sa levy fund. Kaya sa uban nga mga probinsya wala sila kay idea ngayon ani day ka importante ang 11524. Yes, kaya ang ubang bagong probinsya walay kalubian. Cebu City wala kayo. Ang ato wala kayo na focus ang uban. No, ako sa tinuray lang ano na focus ko ini tungod ini Peter Paul pod nga gusto pud ko matabangan ang mga farmers, matabangan ang mga tenant para mudaghan ang ilang lubi para daghang mapalit ang Peter Paul para daghang makatrabaho taga Misamis Occidental. So, nga na timing nga mo po'y pagpirma sa ako pong panahon nga kami congressman karon atong February 26 ipirmahan ni presidente. Na uban nagsugod na sa tinuray ang kamigi nagsugod na pero ang ilang pagsugod dito dili pareha sa tuwa. Sila dito gasulusulo ang mga ang kanang PCA officials. Suri-suri. Boy nagsuroy-suroy sa mga farmers or patuon nila sa barangay tagsa-tagsa og lista, tagsa-tagsa og interview dili. Kita ini dungan tag lista. Dungan tag pilap. Naay projector ibutang, naay microphone, tudluan mo kung sa isuwat, di mo maguna. Guided mo tanan kay ron dili mo marong spelling, kung dili mo masipyat, kung naisipyat mo gani, magdanag white ink para naipapas, kung magsipyat mo gani, natay sobrang form para mapulihan, kung unsay mga problema, kinahanglan masubmit na niya o niya mapicturan mo. Kung for the record lang kung naisbutan ni kaganina sa orientation sa farmers registry system, ilabi na sa tunga kay suna na to kung ang mga farmer lubi nga yanong gyud kayo nga bitang nurit. Aron na sila masabtan kung kining pila toy kalubi kining napilong sa grower ug sa owner. Kanang mga no-read, maglisten mo, pagdamong kauban, mo inyong palisahon. Unya, pwede kang, pwede kang ilista ka as farmer grower lang ka. So, nato'y makonsider mo ka nga lot owner kung moabot og tunga sa hektarya ang imong kalubian. Kaya aron pila bang tunga sa hektarya, inabot po ng mga 50 kapen kalubi. So kung wa ka kaabot, ginagmayra ang imong balay, ang imong yuta, nakayuta, gitukuran imong balay, gitamnan nimo gamay lubi, pwede na ka makonsider na nga grower, mo to gingon niya. So below 50, pwede na ka mag-grower, apil ka diya. Naalagay proof nga tagiya ka siyuta. O kung maglisod ka, grower ka, malibog ka, tagiya ka siyuta, unya tungason pa kayo kay ang titulo ngalan pa sa lolo sa imong lolo, o libog kay paguan na ka, bagtinan ka na ka, mag-worker na ka, mao ra gyapon benepisyo. Sa akong tanaw magani, mas paboran ang tenant kay walay tagiya, mas paboran ang worker kay wala sila yuta, mas tagaag tabang kini mga tawhana, mao bitaw nang giwagtam kadto mga tagiya yuta nga subrag 5 ka hektarya kay maka-afford na sila pabuhi silang mga kaugalingong pamilya
kining kinahanglan nas laylayan ingon pa kinahanglan alsahon sa gobyerno mo, alsahon sa gobyerno. So natubag yung pong tana below 50 trees. Mahihog na ka nga grower ka. Tunga sa hektarya. Kay karon magod ang usa ka hektarya usang gatos ka lubi sa standard nga pagtanom ron pero nanay mga bagong technology. Nanangutan ako, pwede ba mo-appeal ang mga kapitan, konsihal sa barangay, mayor? Pwede kayo. Sa lungsod. Pwede kayo. Basta kay wa kaabot og 5 ka hektarya inyong yuta. Pwede kayo basta kay ikaw nagpuyo ka sa usa ka kalubihan, ikaw may gipabantay. Pwede kayo basta mo pirma lang. Kini basta tenant ka or worker ka, wala na limit sa tag-iya yuta nga mo pirma og consent sa katos ka hektarya ya nasa usa ka libo ka tenant unharanan niya. Basta kay impirma siya nga kining tawhana ako ning saop. Impirma siya nga kining tawhana ako ning trabahante. Oh. So kung nalibog mo, wa mo yuta, libog mo sa titulo, madugo kay ari na mo sa tenant, wa pa madugo, simple kayo. Kung inyong farmer ang tagiya yuta tuwa sa gawas, pa-email na mo, pa-Viber na mo, pa-messenger na mo, naalay certification, naalay consent niya. Sa naman yung consent, gibutang na diya nga, pag matuod ni nga kini si Terpulano usani katinat nako nagtrabaho ni sa akong kalubian nya pirmahan nimo unya iatas nimo ang inyong titulo nga ikaw pag matuod nga ikaw tagiya pataka ka pirma diha nya wa day pagkayuta di ba so kinahanglan pug proof of ownership nga angayan ka mo pirma basi ka mo pirmahon nimo wa puy kalubian diha mo. Okay. So, in line ini, Congressman, murag, nana sa level ang ka-excited sa atong mga maupaw nga nakuha na nila gyud ang pinaka-just nini. Unsay imong gusto ipaabot sa mga farmers niling mao nga hilisgutanan nato karon? Para ilan palista gid sila. Gatuog gyud ko magmahay gyud mo di mo malista. Kung na scholarship mabot, inyong mga anak dili mo apel kay ngano di mo apel kay nagtinapulan mo wa mo palista. Wa mo mangayos dokumento. Pila ra man ang dokumento haguin na lang na dili na kinahanglan ron abogado. Muduo lang ka sa tagiya yuta, papirma lang ka. Kung imo ng yuta, pangita lang ka paagi, na kay kopya, palista mo ini kay watak kasiguro unsa ni ka importante. I-example na nato ng atong provincial agriculture officer o atong provincial officer sa Philippine Coconut Authority, puros to sila scholar sa coconut industry. Katong Coco Fed sa una. Mas gamay itong kwarta kumparar karon. So, mao man pinaka-importante, maka-eskwela yung mga anak. Kung si Bakog nakakalisod, nakay-paliton ng tamban, ma-hospital ka, maka-avail ka ini, kay nalista na ka na member. Maka-avail ang imo ini, pwede nimong insure yung crops in kaso na ikukulisap na mga peste mabot, mabayaran ka. Maka-avail ka ini, makatanong ka, tagaan ka maayo nga klase nga variety nga hybrid